RBW Transit Records. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay si kiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na retera. Mapabugi man tanggo pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad ubungtu, si Mrs. Glava ang kilalado. Edad niya di kagad masugad, nagkaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit pagtaranaw damo ang nanhimang raw. Paks na trumba salsa, mapaswing pa, natanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad ubungtu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maarap sumayaw si Chacha, kay si kiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na retera. Mapapugi mang tanggo pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad ubungtu, si Mrs. Glava ang kilalado. Edad niya di kagad masugad, kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw damo ang nanhimang raw. Paks na trumba salsa, mapaswing pa, natanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad ubungtu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin na surusarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman syudad ubungtu, si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs. Glava ang kilalado, si Mrs. Glava ang kilalado.